Numeros 1. Sa unang adlaw sa ikadang bulan sa ikaduhang tuig sukad ang mga Israelita migawas sa Ehipto. Misulti ang Ginoo kang Moises didto sa kamingawan sa Sinai sulod sa tulda nga tagbuanan. Ang Ginoo miingon, ipha sa tinagsa ang tanang mga lalaki nga Israelita ug ilista ang ilang mga ngalan sumala sa banay diin sila mahisakop. Ang ilista mao kadtong nagpanuigon og 20 o pataas nga mahimong makaapil sa gubat. Ug ikaw ug si Aaron mao'y mag-ihap kanila. Kinahanglan adunay usa ka tawo gikan sa matag banay sa Israel nga motabang kaninyo pag-ihap. Mao kini ang mga pangulo sa ilang banay nga nangapili gikan sa kabanayan alang sa maong buhat. Sa banay ni Ruben, si Elisur nga anak ni Sedior. Sa banay ni Simeon, si Selemiel nga anak ni Surisadai. Sa banay ni Juda, si Nahason nga anak ni Aminadab. Sa banay ni Isakar, si Nathaniel nga anak ni Suar. Sa banay ni Zabulon, si Eliab nga anak ni Helon. Sa mga anak ni Jose, sa banay ni Ephraim, si Elisama nga anak ni Amihud, ug sa banay ni Manases, si Gamaliel nga anak ni Pedasur. Sa banay ni Benjamin, si Abidan nga anak ni Gideon. Sa banay ni Dan, si Ahieser nga anak ni Amisadai. Sa banay ni Aser, si Pagdiel nga anak ni Okran. Sa banay ni Gad, Eliasaph nga anak ni Joel. O sa banay ni Naphtali, si Ahira nga anak ni Enan. Gidala ni Moises ug ni Aaron kining mga tawhana ug sa unang adlaw sa ikaduhang bulan gipatigom nila ang tanang Israelita. Gilista sila sumala sa ilang pamilya ug kagikan. Ang tanang gilista nagpanuigon gikan sa 20 o pataas sumala sa gisugo sa Ginoo kang Moises. Busa giihap sila ni Moises didto sa kamingawan sa Sinai. Ang mga lalaki nga nagpanuigon og 20 o pataas nga mahimong makaapil sa gubat giihap sumala sa ilang tagsa-tagsa ka pamilya sugod sa banay ni Ruben nga mao ang kamagulangan ni Jacob. Ang ilang gilaghanon mao ang musunod. Sa banay ni Ruben, 46,500. Sa banay ni Simeon, 59,300. Sa banay ni Gad, 45,650. Ang banay ni Judah, 74,600. Sa banay ni Isakar, 54,400. Sa banay ni Zabulon, 57,400. Sa banay ni Ephraim, 40,500. Sa banay ni Manases, 32,200. Sa banay ni Benjamin, 35,400. Sa banay ni Dan, 62,700. Sa banay ni Aser, 41,500. ug sa banay ni Naphtali, 53,400. Ang tanan miabot og 603,550 kalalaki. Ang mga Levita wala ilakip paghihap kay ang Ginoo miingon man kang Moises, ayaw ilakip paghihap ang banay ni Levi. Sila mo'y tugyani sa pagbantay sa tolda nga gibutangan sa kasabutan ug sa mga kasangkapan niini ug sa tanan nga naa sa tolda. Sila ang padad-a sa tolda ug sa tanang kasangkapan niini. Kinahanglan atimano nila kini ug magkampo sila libot sa tolda. Kung dad-o na gani ang tolda,
ang mga Levita mo'y mohipos niini, ug kun patindugo na kini, ang mga Levita usab ang mopatindog niini. Kun adunay lain nga moduol niini gawas kanila, kinahanglang patyon ang maong tawo. Busa kinahanglan nga magtulda ang mga Israelita sumala sa ilang pundok o sa ilang bandila. Apan ang mga Levita anha magkampo libot sa tolda nga gibutangan sa kasabutan aron dili masuko ang Ginoo sa katawhan sa Israel. Ang mga Levita mo'y mag-atiman sa tolda nga gibutangan sa kasabutan. Gibuhat kini sa katawhan sa Israel sumala sa tanan nga gisugo sa Ginoo kang Moises.